Buknoy, asa man tong imong gi ingon nga magpalit ka og unsa na katong drawing book naman katoy musuroy dito sa inyong eskwelahan. Nakapalit ka? Unsa dito nga kuanday drawing book to mga nindot to? Naara man diri doy, ngano man di ay. Bidaw Buknoy, asa na ron kay mag-drawing ta kay gusto ko mag-drawing oy kay dugay-dugay na kuha maka-drawing ba. Lami unta balik og elementary ba. No? Happy kayo basta mag-drawing ta, no? Kamo diya, basi gusto mo join sa among drawing na ami kining drawing ni Buknoy, mag-drawing miron. Di ara doy oh, gwapo man eh. Bidaw Buknoy. Bidaw. Hala. Mao din ni siya Buknoy. Ninduta ni oy unsa man ni Dragon Ball Z? Naapa din ni ron? Sa una pa man ni, karaan naman siguro ni baligya nila. Asa man akong drawingon ani Buknoy ninduta ana oy. Oh, uy hala. Mura man nag-ako lagi Buknoy oh. Kinsa man ni siya Buknoy? Uy si Master Roshi. Ay, Master Rosindo. Murag ana. Kamatay. Minduta di ay, uy. Una pagi sticker di ay. Sticker na siya Buknoy? Ha? Di man tubag si Buknoy, oy. Di apag yun. Patay. Mura manig ako. Unsa manig na amay sungay? Ni. Kanidong isa. Unsa manig? Uy. Mobile Legend man lagi na Buknoy. Nabaka ko'y maayunan ani diri. Nagdrawing na ko doy, pogi kayo. Naa na di ay? Bidaw? Hala, ninduta bay. How dani mo di ay mo drawing, uy? Siguko imong gi drawing. Pagkatibay, uy. Ako pod be, mag-drawing pugkog ako. Mag-drawing pug ko. Kamura balik kabalo mo drawing. Mubalik ko grade 5 oy kay nindot kayo dito kay ang maestra ni Buknoy kay guwapa. Mag-classmate na lang ni Buknoy ani sunod si Mana. Oy, pagkaon sa tagpan oy, unya na. Nagsugod naman kog drawing pero kaon sa kogpan kay kaning gutom man. Buknoy kaon. Wa man tay tulak Buknoy ay. Tanawan ninyo ni akong drawing. Ganahan man ko ani kani akong gi-drawing good kay mura man good pod og kining ako kining upaw bot siya ba. Ndot kaayo do. Itandi ra gud nako ni kami duha oh. Ha? No. Murag mig kambal. Asa naman tong uban color ani? Naon dayta ninyo pan oy. Mga donut. Wa man dayta tuba Buknoy oy. Wala tay tulak ani atong pan. Pan nga donut. Atso pa oy. Magsabay ta Lunes ha, sulod ko dito school ha.
Kay kuan nag-abot na to sa eskwelahan. Magsabay ta og good morning kang teacher. Anak, maana dayon ta. Teacher, good morning. At supay. Oh, hindot na murag ikaw nga gagtanaw. Nah, maron! Yari ka!